panugal rong adlaw ay laay man dito guys sa mua. Mungadto ka ko sa mga kumpare. Makigduwa ko dito tungit. Eh, dara man si kumbraha dire. Adi ara lagi mungadto ko akong kumpare. Pre. Ayas to bata pre. Ay, tagde. Mateng. Nakadakon sa kapitan. Baldo pre nya. Grabe ang isito ka pre. Katong imong gi ko na gi sundan lagi. Oh, katong dili mi ba sunod kaniya ba? Oh. Grabe isito ka pre. Astang sugal pre, di pwede pre, bawal pre. Bawal gid ay? Bawal pre. Astang usang sugal pre, bawal. Grabe isito ka tong kapitan ng panuway pre. Sao nga to niya laay man kayo ron. Mo lagi pero pwede ra magtago ra pre. Pwede ra? Aya, ito ara ko mga kumpare ay be. Ako nagtuon be. Oy, pre! May ito. Oy pre, may utubod. Di ako pre kay buhat ag kumitan kay. Na, matay. Bawal ra ba tong itre sa mong barangay pre kay arang istriktuhang kapitan pre. Ana nindot pamaagi pre. Sabot-sabot lang tani nyo. Diskarte lang nato eh. Pre, mayo na. Oh, Mayo na. Unsa may imong discard pre kay aya pa dire. ug mapakita tang kapitan nga nagsugal ta, nga nay kwarta. Siyempre mo ingon siya nga nagsugal ta. Ano tong buhaton nami? Isin lang tag golan eh. Tawag. Tawagon lang nato. Example, Sana, 100,000. Mga to ka sa mong balay. Tingnan ko ninyo para di ta may bawaan yung Kasi kapitan. halata. Oh, di ta halata. Bakit po kayo ang kapitan ng daugron? Selby ko pangailan taan ninyo. Para kita may bawang na. Sige. Sige na. Oh, sige na pre. Sige na pre. Butang isa kapit. Ano dai no? Ato ni butang gapit kay mataga kamra ha. Butang pre butang Terus kanin daw kanang sa ina. Unya, pila man tong kasaduan eh. Ginagmaya lang tanyo pre. Ilang po pre? 500 ra ang tunga. Sana Leban nito nga. Unya ang dagdag. 5,000. Hindi nga. Dismay ang mumo pre. Sige. Oh, sige. Budak og kuan ni kay. Kata way tikas. Kat. Masaro ni pagtungit. Taghatag na. Taga-taga ni. 1 Sige. Ya, Oh, na. Mo. Ana. Mura dinig mo ako. Oh, mo ako na siya pre. Para manggutulo. Patay manghilak mo ha, ang pindin mo ha. Way, Ayaw hilak ko. kay. Ngana man ni pagtungit pre oh. Lagi, daw man dito. Ako may mintaong nga kapitan din sa tong barangay. Bawal ang sugal. Basig unsa nga sugal, bawal dinhi sa to ang barangay. Uy, batay. Sorry. Das kapitan pre. Tagoy. Tuwi. Kabantay pre, may kabantay ka pre. Oy, kap. Oy, Nagusama mo dire? Tambay lang kap. Tambay ra kap. Basig nagsugal mo. Ay wa ka pa kay. Wa ka panginahan ni kap. Bawal ra. Sugar sa tong barangay Oh, kap. kaya kung may mintaog dire nga kapitan, bawal gyud ang sugal. Ayun na. Okay ba? Mayo na, mayo. Basig magsugal mo ha? Wala ka boy. Maayo kayo na kap mayo para ang atong barangay peaceful kayo nya. Mura po og malimpyo-limpyo pero ang mga sugarol diri ba. Ano ni Oh, mo ginay sakto. Oh. Bawal gyud ang sugal. Dili gyud ta magsugal ha. Basig inig lakaw ako magsugal mo. Adili ka pa may Dili kap. Ya. Tambay ra mitri kap. Mubalik na ba ko niya, baabtan mo na ako ha? Sugal mo. Dili kap. Sige, dapat. Panginahan ni kap. Udret sana ko. Kay ato pa ko speaker sa tong kuan porok. Kasi na po yung nagsugal dito. Sana Sige. Kap amping. Biyahan mo na ha. Sige kap amping. Matay. Duda ko atong tuloda. Murang nagsugal gito. Isalik itong mga naong gumbuan. Akong balik itong tuloda. Labay na pre. Oh, king pre. King. Uy, kala, mas kapitan pre. Pre, mas kapitan. Ay, lak Lang tanya. pre. Oh, nagtungit mo lagi mo. Daan pag ko nagtungit mo, nagsugal mo din no. Di kay namay mina tay kap. Ha? Namo kauban lagi kap kay atake namatay. Namatay. Namatay kap. Buhi pa mo ni kanina. Namatay lagi siya kap. Nausap ni. Atake kap. Yataki kap. Matay nakuha ra ba nay utang na ako kap. Saon pagbayad. Utay naman ka. Uy, ngano man ka? Kap, kinahanglan mi og abuloy kap. Abuloy? Kap, yang kuan kap.
Yang balsamar ka pa. Balsamar? Balsamar lagi ni kap. Ug kulang pud may bayad sa naglubong na mo kap. Kay kamingag po mo palubong ani. Suwa di ko ilaing kwarta dre. Kana kap? 100 na kap? 100 dagdi ang kwarta dre. Kay opong pumi kasweldo kay wa pa sweldo kapitan. Is sure ba? O sige, ikuha ninyo ha. Ipabalsamar ninyo. Oh lagi balsar. Oh, pre, balik kita kay Uy, kapitan. Bangon pre. Yes, kapitan pre. Balik ka sa tong sugal pre. Balik ka na. Mateng, kuha niya tam sakta to pre. Nakakuanta Ilan ka. na to, ilan. Sakto to tong diskarte pre nga nagpapatay-patay ka. Pero kabalo ka pre, ang ngayon bayatay ka be. Lagi. Ayan na niyo. Balik sa kapitan pre, magdarita. Dito ko na. Oh, ya, Itong ada labay, lagi. itong labay. Oh, Hindi na ako pa. Sige, ikaw pa di ay. Matay duda gyud ko atong tuluda. Sugal gyud to ba? Buhi pun to ganinang usa niya. Matay naman. Kamu datong usa murag tumubuon. Duda gyud ko ba? Wa gyud to nagsulting tinuod tong tulo. Akong balik ko niya. Nagsugal gyud to. Wa gyud ko na sayo nagsugal gyud to. Giila dag gyud ko ato. Balik ko na. pre. Oh, kumusta na mo day? Wa pa man lagi na kuha na balsamar. Ang amo pang ipaabot na yang pamilya kap nga maabot karon. Karon mo kuno maabot kap. Wa pa day ngabot. Oh wala pala kap. Oh, amo lagi ni braha. Tungit mo no. Wa kap kay amo na siyang itagag baraha ka para di magkundiri ang kalag. Ah, sugarol pud ini. Sugarol pa kap. O ba? Mo na mo kumpara ng sugarol. Sige, padayon. Pre. Padayon. Jeez. Uy, tongit. Uy, tongit ka pre. Ah. Una sa maning tungit maning. Ilang na po ninyo ha. Okay guys, daghang kayong salamat sa tanang nagsuporta sa ating YouTube channel. Sa mga padayon nga nagsuporta, please like, subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Nya sa among guest karon no, sa amo ang video waylain si Boy Demon. So naa siya sa among planeta karon si Boy Demon. Aming apel mi collab sa amo ang video nga gihimo karon. Okay, Boy Demon. Okay, so yun. So yun mga ka-angel, maraming salamat sa inyo lahat. Lalo-lalo na sa mga viewers ni Kunsya Olvido at sa mga kasama ko na Bonbonon Vines. So yun mga ka-angel, suportahan natin yung mga vloggers, yung mga kasama ko, yung mga kasama ko ngayon, suportahan natin mga idol. Lalo-lalo na ni Kunsya Olvido, I love you. Okay, daghang salamat. Sige. Bro, basig na kay shout out. Daghang salamat og daghang salamat sa tanaw sa mga video nga suporta lang mo ha. Kay padayon naming tanan dire. Maraming salamat sa lahat ng nanonood at huwag kalimutan Wow, mag-like Tagalog at guys. subscribe.